Yo, what's up guys? It's your boy Bisayang Reaction today guys. So, tuloy-tuloy ito mga video no. So, karon guys, atong tanawon ang upload sa mga Riders na boost ang pantog. So, sa mga wala pa subscribe sa Secure Riders, i-subscribe niyo sila guys kung gusto niyo permi good vibes sa permi ang pinaka the best para sa ako ang pinaka the best na Bisaya Riders ang Secure Riders. Akong idol na sila Ilyo, sila Square. So, let's go. So, saan ako nakita dali no? Si Bobong parang nag-report man nila. So, let's go guys, let's go. Virus ako nga panto. O karon na ako sa barangay Bitaog, kung diin makita ninyo sa akong likod, di kita sa ila ang puso. O sa English pa, deep well. Kini nga deep well or puso, natukod kini sa panahon pa sa dinosaur. O kani, oh, makita ninyo, muna siya yung mga ribs sa kuan T-Rex. Din kani, ang ulo sa T-Rex. T-Rex. Ang iya mga bukog dire, muna ilang hihimo dire nga kuan dire. Din kani ang ubol-ubol. Nasitipin ang Kung hihina. kining kahuya siya, muna si... Nangihi as tipin. Kalunga sa! Kikita na puta! Ay, Col. Ako lagi. Kita kang garipot ka? Wala. Yung mga makanin ng ihi. Hindi pa di pwede. Dili kita. Gapaibal naman kanunay ka na kong report. Kadagan na ka, gahit kikagulo. Wala ko kita. Asan? Puta ka? Wala kita. Sikara kasi mga tawag lagi kita na nagkulang garipot ka. Tama Atay bubong yawa. Kita ka kameruan. Wala. Kita ka, pagkapabuto-buto lagi ka. Hindi ko buta. Sikara kasi mga tawag lagi kita lantawa. Kita ka. Nagkameraman. Oh. Na di ay? Yung ano man ka nangyayaan eh. Narabagi mo yung armas ang marurabagi mo sa kanako Gamay rabagi kayo. Sabay, gaso ni mo mito mo anak. Ako nang kuanan at laban. Ayaw po, Col. Akong supsapan. Ayaw ko. Ako nang manitan gahi kay kag ulo. Gahi kay kag ulo. Kita mo nagkikiripot ka ta. Siya mo ulay kapatasan Tanawan ako na, basa kayo, gikihan ko ni mo. At tilawan. Diabetic lagi ka. Dili biya. Diabetic ka, tamis lagi ka na. Dili lagi. Diabetic lagi, Tamis kayo. Dili lagi ko diabetes. Masupak pagi ka na ako nang nag-eskwela pa ko doktor eh. Doktor eh? Unang gitawag ko nilang doktora suro-suro. Nailan ko nila na. Anang alana. Doktora suro-suro? Mao. Yung nag-eskwela pa ko doktor eh. Unong kataw eh. Masteral pagi ka. Aw, tsada. Ano, pagasan nga ni? Kaya rin itong ma-examine. Ano sa may pagason man? Pagasan yung mga ihi ba? Ha? Sige na. Aw, sige. Sakto na. Sakto na. Diabetic lagi ka. Baya. Tamis-tamis. Pagpa-check up. Aw, sige. Lagi, na-examine na ako na yung mga ihi. Diabetic ka. Pagpa-examine, maputol niya ni Mantiel. Pag dili, ka na maputol. Masamad na. Baya. Ganahan ka. Kaputol na yung mga. Dili. Napacheck up na. Lagi magpa-check up lagi ko niya. Lakaw na kay. Makalangan ka pag ayaw na ko report. Gaya kay kagulo, lang ikikakumaton. Ay, araki mangihi pa ko. Ayaw na, lakaw na. Ay naman mangihi pa ko. Lakaw na lagi gaya kay kagulo ron. Pamutan ka na ko ron. Ay naman sige nagmangihi pa ko. Lakaw na. Nasa mo kay ka. Wala. Na, balik niya. O karon mabalik ta. Sorry kay kinalangan tagamay kitungod atong batang sagoy. Sige samok-samok hari na hari nangihi. So karon diha nato sa topic direct kini siya. Usa ni sa backbone sa dinosaur na ilang gihimo na pulaman nila og handle sa ila ang puso. Tingkan nakita ninyo, kini siya usa sa panit sa dinosaur na ilang gikuha pod aron ilang himuog salog diri sa ilang puso. Uy naka-unique ani nga puso niya. Di ba ni simento? Panit bini sa dinosaur, O makita ninyo ng Kita tayo hindi pa nangingin na po. Hindi ko masulod. Hindi ko masulod ani kay gamay ra man ay kaayo. Pinalat ko nakita ang hari. Hari na laman ta. Bubuang diri ka. Uy. Pagpagi ka mahuman di ay. Bago pa tag-istorya hato. Nangihin na po ka. Mamadig mangihi ko. Duwag ka na yung tiyo hato. Nag-report ka.
Di ko ka-focus. Nabi po kay ko. Doon ra kaayo, oh. Pero naman nakakuan. Lakang. Nya, unsa may labot mo mangihi ko? Wala makulabot na mo papangihi. Pero ang ako lang, kanay mo laga sa kanong ihi. Baling banhaa. Burag sapa. Murang, pag-report ka to, madistract ko pag-ayo. Aw, wala ko labot ana. Kasi may labot ka na. Kanay mong gihi, ana. Ako nang kitkitan ron. Wala ko kay labat. Aw, ayaw pud ko. Huwag katarong. O sa ba na, kay problema ni mong patog? Wala di ako. Di po sa ka? Wala. Kaya nangihi ka to, nangihi po ka na eh. Pero kikiro ka itong wala ba? Yung timot, anak ihi. Aw, dili ba di pwede kakihion lagi ko? Ay, pwede naman. Pero ayaw bisag at sa pangihi. Kay nga naman? Ha? Kabalo ka na, nagapuyuan eh. Ha? Nagtagbalay ni. Masako ni tagbalay ani. Amo ba? Masig ka na ganahan ka na yung utin, bro na yan ka na kung guod. Aw, ayaw po. Anong patarong? Ay, siya bisag pangihi. Kay mga malitar ba na sila? Kay silingan mo yan sa una. O kaila di mo anak ko. Kauli ka ilak, ayo. Best friend mo? Best friend. Amo. Hey, nahimo mo si Rina. Ano wala man kayong uban? Ay, dili ko. Ay, iyaan mo po ng dalan. Ang himuon po kang hari anak ko. Ay, dili ko. Ikaw na kay. Lusagan ko pangingi. Damang gol daw. Dagang gol? Ay, dili ko. Dili ko. Siya, anak rin na siya. Di ka gusto mo uban ko? Dili ko. Basta ikaw, kay pasagan magkapangi. Ilang kuhaan rin ba na? O dili po ko ganahan ko. Magtarong ka. Hey, pakon ka na ako niya. Ayaw pud ko. Mulang asig pasagan pangi. Kumasuko na sila. Okay na ka? Okay naman ko. Mabalik na ka. Lakaw. Mag-report ako ha. Mm. Samok-samok niya. Hihina mo lagi. Ako na. Mangihi ra man ta ko kon. Mo gani. Gina ka na ko usik pasagan-sagan pangi. Tingos ako ihi. Di masag ihi. Ano kay mangihi? Ari, di. Ato ta. Ato ta. Ato ta lagi. Ato ta. Nga. Magaon sa dito hanig kon? Kita ka ng kamera. Kita. Kita. Kada ko ang kikag mata. Asi reklamo kay imo aning sala. Gusto ko kuan eh. Mag-report ka. Ikaw mo puli na ko report. Kay mo ko reporter kon. Ay, bago kang hire. Di lagi ko kabalo. Na-report niya. Ipadayag na niyo. Usa na imo ang kuan diha. Usa mo konsulte? Ay, ikaw na bahala, anak. So karon adin ako karon ane ga report kay kanilaging gipulian ako si Uncle kay gikapoy lagi no siya. Ako kapuya. Ikaw ra man samok kay hanig ganiha. He. Ano man gapapuli mo ka? Ikapoy kay ka. Har kong likod. Unsa man ka? Ngihe. Aron padungog na ko nimo kung sa kasama kung sa busog ako ah. Hala. So, karon guys, balik ta kay na sabag-sabagon ra gid kay to yan, nasabag. So, karon adyo na ko hani sa tubangan kay gi-report kay pulian lagi nako sa kay gikapoy lagi ko no siya. Kani wala ko kapuya. Ikaw ra gisamok. Bakit man ko ko? Okay. Tarungan at report ya. Ikaw man gikapoy kay papuli naman ka. Kay samok ay ka. Ikaw man pagtarong. Ato ba nga? Kay mo lagi no, gikapoy lagi no sa Mga pagmayo. lagi ko kapuya. Balik ka rin kamay. Paano ako may report mo? Na ikaw ang ikaw mo samok. Ayaw na atubangan ng kamera. Kay kani akong usbon, nako sing atubangan, ipulian ako si Uncle. Kay gikapoy lagi ko no siya. Wala lagi ko kapuya. Ay lagi gamitan ng kapoy lagi. Ano? Ala, ikaw na po to, magkakapuya. Oh. Ikaw kasamok ay ka. Ari ikaw atubangan na sila. Hindi ba? Ikaw ra kiwa mo kakapili ka? So mga rito guys, sulit gapan ng secure na so mo si Scardo mo himo magawa sa script. Good vibes gapan pero may good vibes.